Kapit na hurot. Nguyong. Awa. Nguyong. Meh. Chicharon bulaklak. Chicharon bulaklak or ginabot. Meh kayo. Yo mga abay, may gabi ninyo diha no. So maong ingon kog may gabi kay oras na to karon mga abay is alas 6 sa gabi. Kunya karon kay Sabado man, way duty. Kuli mig lapu-lapu mga abay. So as usual, agi tangan ni sa agiana na mo pasaka. Napay mga ero magatang mga abay oh. Hawa. Hawa mo dog. Hawa. Tanawa na manungog pag yun padaplin gamay o ana ba oh. So kini mga abay sa kaon kini no nya ang agianan niya ni isakto ra gyud maka saka ang motor mga abay. Kini saka pa ni siya. Kalisod ani kay libaong ni nga kalsada mga abay. Liko gamay. Liko gamay okay. Saka na sa mga abay. So mo na mo piminti agian mga abay sa motor mo. Gusto gyud may nailakon. Are mi agi. Napay mga tanom sa sikakilid, napay libaong sa tunga, ibali ang dato sila. So ni mga abay no, mga magianan mga abay, samot na gabi na kayo. Fertilisura gyud. Sige lang, may kantos mga abay labang rataani. Okay? Lason na to, nara. Okay mga abay, so abot na ta sa gawas mga abay. Naademi dinhi sa Lutupan mga abay, dinhi sa Toledo, nya biyahe mi karon padong sa Lapu-Lapu. Okay mga abay, let's go. Sa manipis di meron agi mga abay kay mas duulan ko dinhi kumpara dito sa Naga. Nya kay agi man tag manipis so makaagi ta aning kan tabako mga abay nya nakabalita ko ganiha nga naay sinkhole nga ri. So i-try lang namo kung pwede pa bang maagian. Ari de agi. Balik lang sing ha. Selamat. Kenapa kayo? Pernah hukum sih. Kanana vlog ini. Sus, di na gyud maagi antong naay nahulpa nga kalsada mga abay. Adto miagi ganiha katong lapo kayo. Pero sagdi lang, importante nakalabang. So karon kay medyo gabi na kay mga abay, adto pa mig lapu-lapu. Ato na paspasan.
next morning. Susan pungko-pungko, muna yung Susan pungko-pungko mga abay oh. Kuha ni siya sa kuhaning iyaan niya karon ang nag-manage karon niya rin iyahang anak. Susan pungko-pungko mga abay, muna siya. So katong naa diri dapita sa Basak, kung gusto mo makaon og pungko-pungko, nagpaduol na gyud ninyo mga abay. So suroy lang mo, naanis lang ani sa City Times Square at bang sa Jollibee. Na sila sa inig entrance mga bay, pinaka corner gyud right side na Susan's pungko-pungko. Pangitalan ni mga bay mo ni pinakalaming pungko-pungko dinhi sa Lapu-Lapu, pinakakaraan ug pinakalaming nga pungko-pungko. Tagpa na nga ni upat lima kuha lang nga ni lima ren kuha nilang sa liog pod Pila ka bulaklak na? kuan lima ka bulaklak liog. Di ka ganahan mo tilawan ni usahan ni pangpuno na lang ning uban na bula-bulaw, ay lumpia, longganisa, hotdog. So ang pinaka main yun nga tirada kani ginabot. Kinain na nay. Kani lang kana lang Bulaklak. bulaklak lang lima. Gumgum kini ba? Lami. Init pa kayo ni. Kayo. Agad kriminal yung pinakaraan dito. Oo. Bosog. Okay na. Tayo mga tao to eh. Lagi. Tuyo na mong gulungan to. Ay kanang ilado na giba. Okay ni. Bago pamansan ni. Mailado ni puhon. Mukhang ako sa dito. Paano mas lang na ipag-vlog. Mo gani. Samot na karang naarabid nga dool Basak. Isa di sa adto paglayo ba. Ay dool. Kasi ipon ng panin na. Kuan, kining usa lang sa kaliog nya. Ikaw ba napakailay? Ano ang sa sila lain manok oh? Kini, apil lang gani. Isa. Crab meat og sa manok na may lain manok. Abutang lang na mo diri. Ano ni kuaning inani? Oh. Kamera dito. Wow, may ginabot na bay. Alam yan ini pa kayo. Init. Pili lang yung usa. Ya, crab meat pod. Sagol na. Yo mga bay, so manamig order mga bay raw. Ginapot, ya libo, napay kapit mga bay. Dayon prito po niya kay naay sausawan no. White onion, napay sili, ya siyempre ang sausawan mga bay. So dalawa na to ni ang lain nga branch nga pumpo sa akong iyaan mga bay. Mo ni siya ang Susan pumpo niya karon ang na manage karon niya ang iyang anak na si Juan na may gagaw. Aron mo makiba mga bay, kusog po ng ilang pumpo dito sa karaan niya terminal. Kung hindi pinakakusog mga bay din. Since expand naman sila, muna na sila yung bagong branch nga din sa City Times Square mga bay niya. Kamu doon mo basta visit lang mo. Pag-out mo nga rin mga bay. So karon, manta kalit. Kapit na urot. Nguyong. Awa. Nguyong. Meh. Nah. Chicharon bulaklak. Chicharon bulaklak or ginabot. May kayo. Nakapanihapon na ba ang tanan? Gusto na mo. Pagkakaroon na po, paniyang mong nahurot. Abe.
Mga bay, abot na akong ante mga bay oh. Tagiya sa Susan's Pungko-Pungko. Kita ka na, nasa layo. Ako ng ante. Ha? Dili. Karagan, may mong dala eh. Ito mga bay. Muto ang tagiya sa Susan's Pungko-Pungko. Muto akong ante. Dito ito sa ako ang mama mga bay. So, muto ang kuan. Nagiya diri nga magikanan karon ya. Pero tayo lang mga mga bay. Lami kayo. Turod na no? Kunan na sa niron. Lagyan na kayo nahurot mga bay. Ang amang puso nga nahurot karon, napuo na kabo. Pero kunaan pa ni kay kami pakitanan. 20 minutes later. Ha, mga bay, manamig pangaon. Kasi na, kusog na gamit tanan. Nya, karon. Nawa. Nice. Mana? Puso. Gaturusi ka po. Nasun mga bay. Kusog na kasanan, lamiagi rin. So kung kamo, na may plano mga magpungko-pungko, visit mo nga rin mga bay. Pasak at pang sa Jollibee, City Times Square, nya nga ni sa Mactan Food Market, nya angan sa tindahan ni Susan's Pungko-Pungko. So ako i-display mga bay angan sa ilang tindahan. Nya i-visit na ninyo na page para makibaw mo sa price list nila. Dahil mas maayo po mga abay nga musuroy mo diretso sa ilang kananan. Nya kung kinsa mo mag-chill-chill, laag mo nga rin gabihin, dako, tambay-tambay. Nindot sa kaya sa live ban mga abay oh. Kana nga dako man na siya nya. Kaon mo bungko mga abay, pwede mo pulutan or ari mo man hapon, sulit yung mga abay. Pa-compute sa may mga abay, pila mong bayro nun. Wala. Nya, usam na nimo. Ya, wa man kay ibayad, usam na nimo. Ay, bahala. Tutok ba? 390. Kagambay. Kawat lang. A few moments later. Ngunsa ka? Ano man? Ay, kabayan. Oh my God! Wow! Ugasan, tali na ko niya. Pwede niyo ugasan. Ano na lang? Kabayan. Kagamay. Yawa na kay bayro nun ana ron. Hindi, basta mo ni makita po sa web 1 natin. Siya'y kabayad. Paid na. Bayad makunog ako ka. Bayad na yan. Saan bayad be? Bayad. Kita ka na. Kita ka. Way soon. Urus wala.